Okay, may gabi, kaduhan-duha at antara liluan, maglangas! Shout out nato sa mga nangani, salamat digistanan, salamat yo. Ang sugeta sa akong left, taga tayo diluan, maglangas kay Heartbreaker. Tingog ba, tingog. Shout out lang kung si Rico, Away na si Nomor. ni Sir Kenny, o ni G, sa mga instant, shout out lang o sa tanan na nga ni, shout out na ko ninyo. Tanan na wala, kamari akong mga amigo, shout out lang ko tanan. Sa ko right, Ones, yung Roads, Rick Ones, si Sherlyn J, si Raymond, og sa tanang Ones nga, mga Sarapulo, og Sarbel Dayden. 2 days na akong gisuwata kay pag naging Sabado, nito ako sa Simurap Battle League, pero okay ra, padayon ra gyapon mo dala sa. play na ako nakabanat, Cloud9. Ipahawa tas plaza, tungod magod nimo. Ikaw ra may driver nga sige suyo og dextro sa Mindero. Okay? Halos siyam ko kabuwan nga nabakante sa tadtaran pure mong gihatag. Dili ka parang. Yabag ra man is una pero karon nahimo nagyung buang. Gwapo man ta kabay. Bati lang. Piyahok man sa ka baga lang kag bagang. Tanawa imong nangong rag takuri nga nahayang. Tadtaran game. Sa atong duwa, di ko mulubong og kontra. Masindot man ulang tangon imong patay lawas haya langawon na sa kalsada ug imong pamilya. Magpanawag sa imong pamilya, magpanawag tungkol sa imong pagantos. Pamilya, panawag pagantos. Kamatayon ni Kian de los Santos. Ingon na naon paghimog linya di kay mag-inamaw ra ka diha. Imong kabugo murag nas lulo na sangre, itinakda. Maong kaning manokon, maong kaning inyong manok. Ako ning babuyon kawayan mo idugkal. Manok baboy kawayan, ingon anaon pag-asal. Mong animal imong kinabuhi kritikal kay gibangga ka og brutal mao karon patay ka sa akong bunal. Ay parehata nga joker pero dako tag kalahian. Imong jokes mabawra sapa nga nahubsan. Samtang akong jokes makalungos na murag tsunami sa Japan. Kay desperado ra kay kastanan. Himuong buang ang kawalingon aron lang kang katawan. Kay di ka kay baw mo bars bay. Kay di ka kay baw mo bars bay. Pero ay kamalakay gumanan tong duwa mugahi na ka. Kay gahi mo gid ang patay. O ang nakampat yun kay mura nagdala kag alingogngog, naglupad na nga buyog. Kung nga kay mahimo ba ay sig mulabog paghikog. Pero dili ka nga maghikog kay gifted ka kayo. Di mo gud gikan sa unggoy, ang unggoy may gikan nimo. Ang last timong duwa. Ang last timong duwa purong mga panyo mura kag albularyo nga karaan. Sa iyang pagka-albularyo ang engkanto pay mabuyagan. Agod mi ako sa imong pagkataloy-taloy. Imong naong ay murag sad pa steels kahoy. Kay piyahok lagi ka nga imo asad lupyak. Pero labuan ra batan ang vampira aning giyahak. Ana bitong patay na yang biktima bisag wala pa niya gipaak. Kay tanawa na gud iniglisi dili pa alakan siya et kay ngipon murag sisi. Kurot siguro ng ista basta mao ni butang sa Creeding Prince. Siguro pag anak pagpunta sa imong mama gilian ka og luwag kay imong ilong flat nga imong dunggan mo'y tangkag. Guba gurong series bisa sa imong naong idasmag. And plus, wala nakakita sa imong uyab kay dugay ra mong nagbulag.
Time, sige, imo ng time, bakukang na bakulaw. Aron lang katawan, bisag unsala, iyaw-yaw. Sa mong giingon, ako ni daot kanino mo tubig kuan sa dextrose. Uy, ikaw bugo kay ka. Mo na giingon, imong litra wagi ayo. Bata pa ka. Mo na giingon ikaw ra kung kudlang kontra Cloud9 nga gimuta pa. Mo na giingon Cloud9, pauli lang sa inyo ha. May patsupaon nimong utin sa mong papa para malipay mong duha. Kung niari lang man gani ka mag-freestyle ra. Mo na giingon di ko mag-freestyle. Kay ngano? Wako manganda man yung aning dulaa. Game? Ningon ka, nindot kay pamurma. Pero niari ka sa plaza, nakita di ka. Pisting yatay buang maday ka. Mamasurahay pa jud ka. Akong isimang sa pikas dalan. Ni kontra kang heartbreaker mao na nindot og pangalan. Cloud9. Patinuod lang, niari kag plaza liluan, niapil kag tagtaran. Pero tinawa na imong bugan, itom kayo. Mao itom kayo. Mao nagingon nga ani kag niari kag liluan, pero dili ka kakuan sa rimanan. Kay karong gabi una di mo madaig ang tagumpayan. Ningon ka nako. Lumping gugnaw. Pero kung mutira lang gani ka, ayaw paninghag kay imong ilong kung may lungag hubag. Ningon ka yabag ko. Mao nagingon, fuck you nimo. Kung magkanta tang duha, mao nagingon, ako pas nindot og tingog nimo. Mao nagingon, wapo bars. Mao nagingon na, oy heartbreaker, nindot akong liter, pero Cloud9 akong kontra, may pa mo inom na lang kag ice water. Kay mong utin giulsir. Napainahog nimo, murag naligsan sa bulldozer. Katawa man ka, tinuod man na ba? Mana yun, salamat sa pagdayo sa aming teritoryo. Cloud9, mo nagingon kung manalo man matalo si Heartbreaker, at least na yung mga tao. Mo nagingon, kung manalo man matalo, kung mayroon palakpakan dito, masaya na ako. Kaya wala ko nagpasikat sa video. Ipagawas ko lang ang talent ko. Kung ikaw makadaog karong gabi una, may regalo ako sa'yo. Fuck you! Thank you. Mao nagingon, hina pa kag puputi. Mao na itiman ni. Imong naong mura ginagkapre. May pa maglana ang lagagtae. Malipay pa mi. Mao nagingon, di ka karong gabi una. Karong gabi una, imong ulok. Mao na imong ulok ibayo. May mapauli ka sa inyo kay mura kag bubok. Mao nagingon Cloud9. Round 1 pa lang. Dili nindot akong tira. Time. Game! Mura ko na ko iuulok ng gibaluok kung paniya. Mura ko na ko ulok ng gibaluok kung paniya. Imo day sulti mong itsura. Kung niya nakag mura ko mamasurahay, tinuod po na siya. Sa pagkatinudan na, kuhaon na maganiti ka. Tagalog man kaniha. May patayang manok ni mo na pay Bisaya. Game. Sa round to, patay ni Rong Snatcher og saging nga ang naong hiwi. Gilian siguro kag bingka kay mong utok na may liki. Pero imong tira og imong naong parehara gyud bate. Paisog-isog pa ka diha nga imong wa man kay tuli. Pero bilib ko ani bisag mura nig agta sa guod. Pero bilib ko ani kay bisag mura. Bilib ko ani bisag mura nig agta sa guod. Kay gusto mo istorya nga tinuod, si Kreya nalain ra ba nimo? Kay ana kasi yung duwa nga si Kreya ni ana kasi yung duwa si Kreya mahugbugan migo. Imo man gisulting na ay nahitabo ninyo. O di ba wala sagol pa naghap? Gato ka kindi si Kreya kay imong gilolipap. Game round 2. Round 2 na game. Atong duwa karon murag Mayweather versus McGregor. Undangon ni kay di ka kagwanta sa bunog. Kaya sungog-sungog aron ang kontra patumbahon. So karon mao ra tay mong handa. Dinato ang so karon. Ipaunay ra to nako nimo kaon nya ipaso karon. Mong adyo mo pasok
aron kay kanang kolor nimong murag patis, himuon ko ng suka ron. Ug bisag sa plaza kamo agi, paniguradong mapa suka ron kay human ako nimong tadyak di nakagawas, mapasok ka ron. Ginanaon pag wordplay, nagtagot-tagot ko litras ang nagtadtad og kontra. Nya mo ana kag kalibel na tabantog joker, bakagnaw. Imong karer di na nakalakaw. Chinilas nga way gaw. Sa labi ning kaya gisabong ang sa labi ning dikyang kaya gilagaw ang manok, iyamang gisabong. Mong iniguli nimo maghilak ka na maglakaw na si mong layo ay nalag kay bolong. Di mailan ra lang naghatod na sila sa imong lubong. Naghatod na sila sa imong lubong. O pasensya kung gipagsakitan ti kapag ayo. Kita magong laki masama sakitan kay gwapo. Pero wala na nailabot nimo. Kay imong naong ay di na mauli sa pukpukon pa nagmartilyo. Laom man manggod kayo, laom pas kamot-kamot sa bangko. Ingon na naon pagpakatawa na ay pakatawa pero di na puro pakatawa mo gawa sa imong bakba. Imong naong ay murag naigo sa barang ug gaba. Mo kaning tuta nga pato sa tantara ni dagan yung naisundang nagatang mo karnero karon ni malapa. Ug sa imong kabugo ka diha. Adto pa kag SM para mo palit lang og tuba. At breaker. Tagaan ti kag partida. Freestyle lang sa tika kay sakto na tong round 1. Ako ra yung round 1 din kaya tapatan si mo round 3 nya retinan pati ka. Gay, fire. Dana siya, nireklamo siya, di na nako, magikan daw siya sa Mentoro kay dili daw siya nagsuyo pag dextrose. Sure ka, oy, mong naong kay, huwag nag-vulcanizing. Kung wa ka ni suyok, asa man imong aping. Kita oy, luoy na kay ka time. Kadwa nga ba na? Hoy, ayaw pag-angas. Kaya sa tinuod lang, may pamaghikog ka sa punuan sa sibuyas. May balo ka, ingon ka na ko. Nga, ingon ka na ko, bati kong now. Hoy, sa tinuod lang, mo nag-ingon, ako ang heartthrob dito. Game? Hoy, ikaw ra mo nagitawag ikaw ang King Kong. Kay mo nag-ingon, ukoy ka sa tangkong. Yari ka plaza nagpinahong. May pa mo manindal na kang, may pa siguro manghuong. Hoy, bakyo nimo. Mo nag-ingon, niapil lang og tadtaran, wa ko mangandoy nga musikat. Kasi tinuod lang, sa tinuod lang ako muhunak. Ikaw niari kag liluan, ikaw na sipyat. Kay imong lubot, mo nag-ingon, imong lubot gipiskat. Karong gabi una ikaw mahilanat. May pa siguro uli ka sa inyo. Maglana kag putot. Sa tinuod lang, imong naong ingon ka gwapo ka, murang ginaglubot, naguraot. Tigsimot ra ka sa kong utot. Kaya mo mga tira, but-but. Tinuod lang, dili ko tinuod nga rhymer. Pero mati Cloud9, round 3 na. Pero karong gabi una, daghang tao na nanaw ring napita. Pero di ka makatatsa bisang gamit pakagdagon sa duta. Mao ni man nga Cloud9, bisag kapila pa, kung mapildi man ko nimo. Ako ra gyud ang marigalo. Fuck you ra gyud. Kaya tinuod lang. Layo nindot na kay kag standing. Ningon ka si Kriya, unsa nalain si Kriya. Mo nagingon igsuon to nimo siya. May pamagkuyog mong duha. Kay igsuon mong Kriya. Wala ka sabot. Ang spaghetti yang gihimong udong. O ang udong gihimong spaghetti. Pareha mong duha, mga hinag kukuti, may pamagkuyog mong duha. Unsa inyong grupo? PRO? Pro? O ang angay sa tuyong grupo, OP, puting putol. Mo nang ingon, imong naong nakamuritsing. Anong nakit-an ka dito sa mua, nanong ka murang kakiring. Ingon pananaway ka nako nga lumping, tanawag imong naong murang nitso spring. Hoy, sa tinuod lang imong ulo hawd kapihing. May pampauli ka sa inyo, kaog dukot. Liki, fuck you. Tanay, last nga ba na? Cloud9. Yo yun, buwang nun. Panas siya. Vamos na, dahil. Muribat pa ko, di na. Muribat na lang, oy. Kabantay mo, kay kanraw man, mahuman na raw. Yang isulti permi. Munay gingon. Ako maribat ni mo, maura po na akong gingon. Okay? Damayay uyab. May problema na.
Kay mong uyab, kadua mig lastiko, human na mong tanday-tanday, kay nagtampa-tampa. Chinese mo gusto imong uyab sa. Akong galayat-layatan kay nakapamunog luksong baka. Yan mo anak kag dili tinuod, kay wamin nimo nakitaan. Yan mo anak kag dili tinuod, kay wamin nimo nakitaan. Alangan, pag ato nimo, nagduwa mig tago-taguan. O diba? Jokes, o diba? Affected siya. Giduaan rin ako imong uyab, nasuko na ka. Kay dili ka mo di ka magsilbi bisag imong naong pan bay. O yang naong pan, panablahay. Ug di ba ikaw tong pakitong-kitong alimango sa tangkong. Wis kaning alimango, bali-balian akong pako. Kaning alimango, bali-balian akong tiil, bali-balian akong paak aron ni makamatngon. Nagipadua ra tang pero gitagaan kini ignition. Nga tanang basura diri sa tadtaran, akong pangipuson. Pero dili ko environmental friendly kay ang basura ako man sunugon. Tanawa to si EJ hantod karon paig lang gihapon. Lagi pa ubos. Lagi pa ubos ra nako akong level. Lagi pa ubos ra nako akong level. Aron ka makasabay. Pero pasensya dili ko jeep para magsigig pasakay. Sa akong sigig duwa mura lang gani ko gayayan bay. Kay sa akong linya daghan ang nabitay. And speaking of payayan, di ba ang basa diha man paughod. Wis ka nang basa nimong baba, karon na nako baguhon. Kay di nakaangay patubuon. Ang sagbot nga gamay kung padakon, sagbot ra gihapon. Sagbot way gamit o ikaw na na. How ironic nga dili ka sugdanan og tubig pero grabe nimo kabanga. Mao sa mga judges, kamo nay bahala og kamo nay bahala og hanay. Kamo nay bahala og hanay. Mao sa mga judges, kamo nay bahala og hanay. Nonsense ra ganing tira, wala pag iunod, di pag niya masumpay. Ya okay pa ka diha, mong gulod nga sigbin. Mura ba ni si Coco Martin? Gihimong mo din sa silka, ang silka may wanakalin. Pero pag wapuhay lang, layo ko sa akong katahom. Kahit na babae makakita, magpagkinto-kinto, murag katunok og tuyong. May nalanay kay sa imong lagos, itom. Kung mo smile ka, ang tibok palibot, murag magdagong. Maong bakukang sa dagom, wala pa kay buot. Kay baka ko siya akong nasabtan, ha? Wala ko kasabot. Ang hangin mong tiraw, imong linya, pariyaraman. Bisag asa ra lagpot. And last, imong uyab, nangagat na ko Glad Me Go. Ako ni sugot, kaya gusto na ko Radisson Blue. Tayo ka ba yan? At breaker. Sa mangingon, ako ang uyab. So, tinood lang, di mo pataw mo ang uyab. Kabate ni Mugnaw. Mura may kag model sa budbud. Uy, mao na karon gabi una. Karon gabi una ako magbuhat kog kaludtod. Kay imong suwang taas kay nagsukod. Sa lantay ra ko na itukod. Uy, ang imong utok Cloud9, suda na utitod. May pamaninda lang ka sa inyo og budbud. Paingon-ingon pa ka. Mapangingon pa ka. Nga bati kog dagway. Tinuod lang kung kitang duha magtandi pagkapuhay. Layo ra kay kabay. O tinuod bihaw ko, pero wa ko mo gamit og shabu. Di pareha nimo nga sige glue job sa akong bulok. Mao na timan ibulok. Mao na gingon, pauli lang sa inyo ha Cloud9. Salamat nga magi ako gipabatil. Pero akong contract Cloud9 karong gabi una ikaw madouble kill. Imong lawas madouble kill. Kung karong gabi una makontra kill, mapaksit pa na imong bilbil. Mapaksit pa na imong bilbil. Kay kung na ako'y mahikak Cloud9, umuon di ka nga ikaw ang ukoy sa pitsil. May pa mo pauli ka sa inyo nga pagputil. Time. Tatara sa nilon. Maglangan. Sarap ang doa. Taransiluan. Salamat kay Sanganhi. May tag na pa'y sunod ang doa sa tataran. May tagin. Boto Sorado. 5-0. Maglangan si Cloud9. Tatay ka sa kadua, Ayo, this is Slim Shaggy. Sa mga tao nga nagande ba? Pagpake, we. Shit. Sorry. Na-choke gamay silang doa. Pag ko ganin na ra, shit. Na-choke gamay silang doa, pero all 3 rounds, it's all for Cloud9. But the fuckers. 3-1. All 3 rounds Cloud9. Yo, check long roads. Dili sa ingon nga bias kay kauban mi ni Cloud9. Kita man mo nga badibag ang iyang kontra, so Cloud9 on 3 rounds. Shout out dili ko sa akong kauban nga si Laras ug si Entron ug si Nyoy. Yo. Sabi ko expectation kay comedy show. Pero yung Jacobs.
Kuanay, Cloud9 all 3 rounds. Naunan kaya si Heartbreaker ni Cloud9 mo itong nabali si Heartbreaker ato. Wa siya nag-expect kay nga to ang mga napay ni Cloud9. Peace out.